Hallelujah. Good morning mga kablawix. Napita sa bagong sa, ta, episode Pulong sa Ginoo mga kablawix. Hallelujah. Kung bago ka lang nasa lanta sa aking channel, pindot yung subscribe button at saka bell icon. Ang ang igsoon ni Jesus Christ, dako na ng tabang sa ako ang channel kung dili ninyo skip yung mga ads. Dako na ng tabang na diri sa kuan channel mga igsoon. So mga kablawix, atong bantayanan ato ang mga pulong mga kablawix. Kay unsay atong kinabuhi karon, resulta ni sa ato ang mga pulong sa last nga mga lima ka tuig or 10 years nga mga atong kinabuhi. So kitang mga tao mga kablawix, kita ra may nag-create sa espiritu, evil spirit o espiritu sa kanang matarong o mga kablawix. Kung atong basahon sa John sa 1:6, si Jesus nisulti, speak it, Jesus speak, na tanang nahitabo ni ingo si Jesus nahitabo kung ingon si Jesus nga maayo ka, kanang pag-ingon natong maayo ka, we are creating spirits na power ang atong baba. Kung moingon ka sa usa ka tawo masakiton, maayo ka in the name of Jesus. Kay kung moingon ka, mogamit ka sa pangalan ni Jesus, may tabo gayud. O nang dito sa grasya mga kablawix, nabitaw patient kanang mainantuson ta, perseverance, endurance, joy, love, gugma. Mao man ang love o gugma. Mga kablawix, bantayanan kay mga kablawix, kinahanglan musulti ta naatay gugma. Kay tungod sa pagsulti nato gumikan sa gugma, nag-create ta ng espiritu. Espiritu nga matarong. Kung sige kag hisgot og balatian, nag-create ka og espiritu sa balatian. Mga igsoon ni Kristo, mabitawng gihuypan ang Ginoo, gibuhat ang tao, nagkuan sig lapok, gipurma niyang tao, sama niya, gihuyupan. Ito hangin ko mao na nga tungod sa pagbulot ni sa Ginoo ning ginhawa ang tao. Ang tao mao bitaw nang nakuha na agatong yuta nga gipurma niyang tao ning ginhawa. Mao nang kalag. Mao nang tulo ka gikumpos ang usa ka lawas sa tao og tulo lawas, kalag ug espiritu. Gibuhat bitaw ang tao, labing ubos sa mga anghel nga bunumala sa mga tanom o kahayupan ibabaw sa yuta ingon man sa kadagatan. Mga igsoon ni Kristo, di ta patakag sulti, kay kita ra po'y nag-create, kita ra po'y nag-abri sa gawang sa impyerno para mo gawas to mga daotang espiritu dito. Sige tag hisgot mga balatian na makakay Ginoo. Ngano may sige magsultian ang balatian?
nagbasa maguro kas pulong sa Ginoo. Nakakaplag kakas kamatuoran. Nganong sige makagpanawag sa mga daotang espiritu. Nag-ingon ka nga ayaw pag sultig piste. Pero sige kay sultig balatian. Nag-ingon ka nga di ka magtawag yawa. Pero unsa may imong kuan? Gisipon, subawan ko, gisipon ko. Nagsakit akong tunlan. Ikaw may nag-create, ana. Dili man ang Ginoo. Ikaw kay naa kay kalag, na kay lawas, na kay espiritu. So ikaw ra po nag-create, ana. Kisuon ni Kristo. Na ako kuan nagsakit ako ang kuan. Sakit kung kuan. Naa kay kuan ayaw ra isulti. Kaya ang yawa god ang Ginoo ra mo nakabalo. Unsay atong hunahuna o kasing-kasing. Mo-inject lang ang yawa. Pero wa na kabalo kung unsa ang naa sa tong hunahuna. Pero once gani itong inang isulti, nakabalo na hinuon siya. Ay, mao di ay ni ana. Kuan na ini siya gisakitan, ini siya tango, nagsakit yang tunlan nga. Si siyaok. Bitiwasan. Ikaw ra man nagsulti gud igsoon. Anang imuha gipamati, ikaw ra mo nagtawag. Mabitaw ng mga tao nga kanhing ako experience man na ako kay manawag man kong ingon ana nya mao man dinay gitawag muduol man diin nato di ay god mao man gitawag nato niingon kang yawa peste animal tampalasan Jesus Christ salamat ra pud ako nga naka kuan ko experience ko encounter ko ni Jesus parihagod ni Pedro yang anino mo ayo ug mga masakiton mga taong masakiton gibutang ilang mga lantay sa dalan kilit sa dalan kay magian silang Pedro maayo pero mas naapay labaw ni Pedro nga ang panyo gani ipahid lang ipahid siyang singot iyang pangtagtag mo ayog masakiton kay na mas labaw pa si Saulo sa ulo kanhi nga grabe mulutos gipamatay niya man nagsangyaw sa pulong sa Ginoo siya dihang na-encounter siyang Jesus gibutahan siya 3.5 years tulo ka tuig tunga nga nabuta siya encounter siya ni Jesus mas labaw pa siya mo sangyaw mubutyag sa kamatauran nga unsa ang Ginoo nga labing gamhanan sa tanan mo nang gitawag og Paul in English so igsoon dili man tanan nga lahi-lahi matay encounter ni Jesus na may encounter nga tagaan kag balatian na encounter nga ipasinati ni Jesus nga palakawon kag nindot yung lugar sa mga itestimonyo na yung mga waka kaigig sapa unsa diha kaagi kag sapa nindot kaayo nga nung abot man ka ng lugar nga nahibulong man ka nga naabot mo ano man to nga naabot man ko ato nga atong lugar nga naabot ko nga na may sapa ako sa sa realidad na may sapa nga agyan pero wala man atong panahon nga nagidala ka ni encounter ka ni Jesus nga lami kayo nindot kay palanhay ang lugar kay imong gagyan that is encounter of Jesus nga naa higugma nimo ang Ginoo lahi-lahi matag encounter igsoon pa encounteron ka ni Jesus para na kay ikat testimonyo kung unsa higugma ka sa Ginoo
Ako lahi ang pud akong encounter. Lahi ang pud. Grabe po akong encounter. Katuhuhan dili pero grabe. Bahala di mo motuo sa akong encounter Jesus. Kaingon kung luuya. Paita kung wala pasalamat ra po ko nagkipa-encounter ko ato ni Jesus ng itong mga pangitabuha kay wala pa ko pa-encounter ato murag di man guro mubalik ra man siguro ko sa ako ang mga binuhatan siguro kay kanhi puno mo ko kabalaka kasing-kasing puno kabalaka gusto magdato sa kalibutan gusto magdahag kwarta gusto magtukod og dakong balay gusto tilawan ang tanan pero walay katagbawan unsa man ang maangko nimo ang tibuok kalibutan pero ang imong kalag mabanlod maglangoy-langoy sa panahon sa imong paghukom maglangoy-langoy sa impyerno kapaita man ang mga tao dito nga naglangoy-langoy nga mga dato mga artista mga big time nga politician mga grabe man mga igsuon ni Kristo sa panahon nga nabutang na juga diha di na juga samtang karon may kahiyunan nga ginhawa pa ka buhata bag-uha repent in the name of Jesus repent si ng igsuon kay pait kay kinabuhi sa impyerno maglangoy-langoy ka ng dagat nga naglaputay man ang dagata di man gyud lahi mga tubig laputay man ang kuan laputay nga tubig nga kay kanang magkuan kag lubi kanang himuong kindi ingon ana nagkalayo dito laputay ikaw may kuan niha magbaga may imong lawas hindi mo pud ka matuna mapurma po sa ang imong lawas mura pud kuan kolor atong kalayo dito maglagit magkuan man gyud ang imong sige medyo kulima imong naong dito gyud nga si Satanas kay sige magbahak-hak na amboy trono di ay hallelujah igsuon naa nata sa mga kung miingon ka igsuon nga naghulat kay rapture oy nahitabo na igsuon oy nahitabo na ang rapture nga igsuon gi-rapture hinahinay ra rapture hinahinay ra mao bitaw ni makigbattle ta kay kanang ingong war og gog ang magog battle of spirit na battle of spirit battle espiritu sa batarong ug espiritu sa yawa hallelujah the name of Jesus kung tanaw ning video ha may encounter nimo kung unsa ka maayo si Jesus all nakakunik all sultay kung naghilawas ka ug lain-laing babae in the name of Jesus maputol na kung nangawat ka in the name of Jesus maputol na kung namaka ka in the name of Jesus maputol na unsang imuhang nabuhat nga nahimaya si Satanas right now in the name of Jesus will be broken hallelujah tugya na taas og garbo tugya na ni Jesus dali ka masilo itugyan na ni Jesus di ka modawat og pagtudlo itugyan na ni Jesus di usana di ka kadaling mo pasaylo itugyan na ni Jesus igsoon kay sa dihang gipakamatyan sa dihang namatay na si Jesus sa dihang dayon na siya namatay usa nabugto yang kinabuhi dito sa cross ingon siya Aba sa ato pa natapos na
Siya gid si Jesus. Aba, natapos na sa kamatayon ni Jesus sa krus, igsoon. Daog na ta, gipatay na kanang pagkataas og garbo, pagkakawatan, mamulis siya, nagmagiganuason, taas og garbo, unsa pa diha, etc. Wa na. Ug sa dihang gilubong si Jesus, wa na nalubong na oy. Igsoon. Itugyan na ni Jesus. Luoy kay ka igsoon. Kung di you ka mo repent right now, paingon jud ka sa bung-aw nga kalayo. Hallelujah. Ang atong lawas igsoon. Temple ni sa Ginoo. Temple ni Jesus igsoon. So, mabasa nato na sa Juan 7:1 sa sinugdanan. Sa sinugdanan ang pulong, ang kalibutan nibuhat sa pulong, o ang pulong mao ang Dios. Mao bitaw ng logos word. So logos word, logos, sinugdanan, siya ang alpha ug ang omega. Kung mabasa nato sa Revelation, alpha ug ang omega. Ug katong igsoon, katong tao nga bungol di kadungog, na niingon tong mga tao nga itapion imong tuong kamot Jesus para makadungog ni tama na. Pero unsa gibuhat si Jesus? Gikolkog niyang dalonggan ug niingon siyang Ifata! Ifata! Sa ato pa maabli ka og nakadungog. Nakadungog ang maong tao. Ug adto pa ta dito sa katong bata nga namatay, nga guol kayo ang iyang mga ginikanan. Pero unsay gibuhat ni Ginoong Hesus? Niingon siya, Talita kumi. Ug sa ato pa, bumangon ka. Nahitabo, bumangon ka. Ug sa diyang katubong namatay, hapit na mamatay si Jesus, niingon siya, Aba, natapos na. Dugay na kang basa sa Bible igsoon, pero unsa man imong pagsabot basa sa Bible? Basa nimo pero wala ka